Ang atong pagtuo kuno naggikan sa pagpamati sa Biblia, sa Bible. So dapat kung natin dapat tuuhan o barugan sa atong pagtuo nagikan dapat sa Bible. Ang Bible mga igsuon firm foundation ni siya, lig-on nga pasukaranan nga ug unsay letra por letra nga sulat diha maoy imong tumanon ug dapat nato ang tuuhan nganuman ang Biblia gikan na sa Ginoo, pulong sa Dios. Dili na basta-basta nga pulong igsuon ang Ginoo nagbuhat sa langit ug sa yuta maoy nagsulat sa Bible ug mao nay dapat natong tuuhan dili lang mga sulti sa pang tao. Okay, mga igsuon, hinaot nga sa atong kinabuhi dili lang ta magpataka og paminaw sa mga wali nga nagingon nga dili kuno ang Bible ang foundation of pillar of truth sa hayop kay igsuon. That is a big blasphemy atubangan sa Dios. Dili ganahan si Lord anak nga magwalit ang dili Bible ang foundation pillar of truth. Kani ang Bible pinagi sa Bible lang ka nga bago mga makasasala pinagi sa Bible dagan kay mga atheists nga tuo sa Dios dagan kay mga scientists nga tuo sa Ginoo nga moingon kay dili tinuod ang Bible ikasaligan ang Bible mga igsuon tambag sa matag usa atong tuuan ug saligan ang Bible kay kini ang foundation and pillar of truth. Mao to mga igsuon wala ko nakilalis wala ko nakidipati gusto lang nako i-share ang kamatuoran sa matag usa nganuman pwede igsuon na i-share na to ang bakak, i-share na to ang truth di sa Bible unsay sa Bible nga naman gusto ni Lord na makabalo ka sa truth, makabalo ka sa tinuod sa kamatuoran. Dili gusto si Lord nga masubian ka sa bakak nga naman dili ganahan ang Dios nga makano ka sa bakak mapaso bang tao ang bakak igsuon di ganahan si Lord nga malaglag ka sa impyerno tungod lang sa bakak nimong madunggan. Wala ko namugos nimong mutuo ka dili. Ako kang gidasi igsuon ako kang gi-urge ako kang pamalihugan na tuuwi ang truth. Basa ang Bible, tuuwi ang nasa Bible, tun-i ang Bible. Dili kay magtuo-tuo ta sa mga ubang sulti sa tao ison kay gusto ni Lord nga makabaton kag kinabuhi walay katapusan nga naa ni Kristo Jesus lamang igsuon. Sa ning Biblia walay lain nga share sa Bible na makaluwas nato kung dili si Ginoong Jesus lamang wala na ilain pa dili mga